Careful lang darati Josie kanaya titod. Thank you, Lam. Love you, Jing. Ari ko sa ibabaw manguha kay... Ay! Asa man tulak? O titod ka lang ka kamang-kamang ako pampuwa. Saka lang! Unsa na? Wala. Nag-ari ko magkuan kay... Oops! Hi guys! Nanguha ko og dahon sa sabana guys kay ang dahon sa sabana dako kani siya kanang ikatabang ko naa kay GERD. Antibacterial man sa siya ang sabana. So pwede ninyo himuon nga tea i-air. So ganahan ka sa ilihan kay kanang naay tupihanan. Oh. Nindot is laman upi lang. Kanang ads barbershop. Sila din nagtupi mo lang? May kay mo tupi. Okay. Ay, ano? Igagam na namo lang. Kauyo na kadiri ka. Ha? Mandawi ka. Nami naman ako sa Mandawi kay kuan kayo mindot na kaayo. Ha? Mindot na kayo dito. Mas nindot man diri ang sa Mandawi ba kay palitunan ba tanan ba? At least dili kayo. Pwede ra ka pangay kamugay. Pwede ra ka pangay agbati. Di ba? Di ba lang? Hindi lang yung pag-stay diri. Manakam sila dito sa babaw. Manakam girl sila dito sa babaw. Good. Isa man yung bike lang. Ha? Isa man yung bike. Kati Nicole. Pintalan. Sa tili ko yung bike? Pintalan ni Kuya. Nakuan lagi. Mao na ni ang dahon sa sabana nga akong nakuha. Ako ni siyang pabukalan, inikahuman, ako asyang imnon. So ang kining dahon sa sabana, daghan kay ni siya og benefits. So pwede ni siya pang boost sa immune system, cancer prevention, diabetes treatment, heart health, gout, diarrhea, o kanang GERD, kana bitong kusog kaayo manugab. So pwede ni siya ang sabana nga pang home remedy. Kining dahon ako na ning butang sa tubig ug mao na ni siya. Ako na siyang gitak-ang, ako ni siyang pabukalon. So mao ni na nagbukal na siya. Huwat lang ta nga murag mo yellow gamay. So pwede na siya kuhaon. Mao na ni siya ang sabana tea. So pwede na ni siya imnon. Thank you for watching.